Parigoy, welcome back guys sa tuwang bagong probinsyang food trip na pod karon mga parigoy. Ngita tag sumsuman mga parigoy. So ari ta diri sa tuwang probinsya mga parigoy. Grabe kalinaw ra diri mga parigoy. So mga parigoy nga tuwang sumsuman karon is bisayang manok mga parigoy. Ato nang halang-halangon mga parigoy. Grabe lami igay na sa bawon niya ba. Parisas tuba dayon nadaog na dia. So mo na mga parigoy maglungag tagkanon dia mga parigoy. Bugas mais parigoy din buyukan din nagkahuman. Daog na dia di ginamawalang tuba din dia. Tumargamay ba. Sakas kabuhi ba. Nar na dia. Ka magbuyok dia taklubang din na dia po yupan din lunod na din tong manok Bisaya dia sa init na tubig mga parigoy din himulbulan awan na. Dabdabag utros kalayo mga parigoy daog na dia. Kuan nila balibo dia. Matik harvest din ato mga panakot dia mga parigoy. Nakita sa to mga palibot mga parigoy. Kana mga panakot lamas ba. Naar na dia kilid. Diri sa probinsya mga parigoy, mga lamas mga parigoy, naara ginas mga bolbaol mga parigoy. Basta magtanom ka mga parigoy, naay kay makuha mga parigoy. Maong diri sa probinsya mga parigoy, dili jud ka magproblema sa mga panakot mga parigoy. Kana mga lamas na to dia, mati ka ra dias baol. Dia mga parigoy kay magkuha tagalay mga parigoy, kay magapay lagi ta mga parigoy para dugang dugo daw kuno nya. Mao na dia ikuhaan nila mga panakot dia, mga tanglad ba, marurag malipat ba, marurag pugon ba, kito man lamas din na. Siyempre mga parigoy, basta sabaw na hisgutan mga parigoy, dili gid mawala ng downs kamunggay mga parigoy. Grabe na medyo gay na mga parigoy nya kanang sili na to dia. Naon sa nagud taon ta halang-halang go na. Lami na kinaon niya mga parigoy, cheesers to ba na dia kana tong galay gi-prepare na dia atong mga kapayas dia gipagkiskisan na dia. Labas pid kayo na tanan atong mga panakot dia mga parigoy. Maong diri sa probinsya mga parigoy, nalang kay asin ug bitsin wan buhi na ka diri. Mao na dia mga parigoy agi pang slice na dia atong kapayas mga parigoy kay para manas ato ang sinabong halang-halang ba manok Bisaya ba. Native ra gud sa nagud taon ta. Siyempre ato ang labas dia nga bisol mga parigoy. Ato ana na slice on dia. So, comment da sa ubos kung nakatilaw na ba kag bisol dia o dagan ba kang tanom dia. Matik na dia. Siyempre ang ato ang tangla dili ginakalimtan na to krak-krak dia. Naor na pag krak-krak dia. Siyempre nga to ang udlots galay dia, mag-apply man ta mga parigoy. So comment das ubos kung nakatilaw ba kag udlots galay dia. After na mga parigoy agitig-gitikon na naghugas na to ang mga panakot dia, kana to ang bisol kapayas dia. Matik na dia. Para sa ato ang native manok Bisaya mga parigoy, ato ang ad-aran dig lamas mga parigoy, ato ang sibuyas dia ug ato ang ahos, automatic na dia. Freezing and slicing ra nato ang ahos dia. By basic ray kay na na dia, simple ba. Okay, ang ato ang manok kay Bisaya man, so binisayang timpla ra gina dia. Simple ra ba, lundara nag-asin dia og kuan tanglad daog na dia. Kapinan din na dia aus Bombay wan daog na dia. Kamo na bahala dia kung unsa yung isulod diyan. Lunod na nato dia ato ang use oil dia mga parigoy sa ato ang kalahang aga init na lunod din nato ang ahos ug Bombay wan ana ra dia mga parigoy binisaya ra na nga timpla dia then sunod dia ato ang luya din dia humot na ang manok. Sunod din nato dia mga parigoy ato ang manok Bisaya mga parigoy native kaayo So yes, grabe ka humot gid mga parigoy. Basta Bisayang manok mga parigoy, the best gay na mga parigoy. Feel mo mga parigoy marag ng action na siya gahe mga parigoy ay lundan na nato nagtubig din dia. Kay sinabaw man halang-halang man dia. Siyempre hauno nato na dia ato ang apay mga parigoy, galay mga parigoy, mixing ra na siya og kuan sukad asin dia mga Bombay, lamas, baluya, daog ng apay dia. Tamtang kapaabot sa ato ang manok nga mabukal mga parigoy. Ato ang nahuslon ato ang kuan dia, fresh malunggay mga parigoy. Okay. After og hulos din sa tong kamunggay mga parigoy na nabukal na ato ang manok Bisaya dia na ilunod na nato dia atong kapayas ug bisol dia mga parigoy nara dia slice tag sili dayon dia dia alang-halang na dia. So samtang kabukal na dia mga parigoy isunod din nato dia atong kamunggay mga parigoy lami nagikay na niya mga parigoy timplahan ra nag-asin og bitsin dia daog na ng atong native Bisayang manok dia. Kani siya nga style sa luto mga parigoy is mao gini siya ang tradisyon diri sa Cebu mga parigoy is mao gina siya ang pag-prepare sa manok mga parigoy basta sinabawan mga parigoy sambot nagting-uwan damage bahog yun ug giandam na nadaan di ato ang init nga kanon mais mga parigoy para mabugnaw ba para dili mahuslot magkubas kuko mga parigoy ba na dia ug mao na dia mga parigoy ato ang Bisayang manok halang-halang mga parigoy simple ra kay ng style mga parigoy matik bukla dala din na sa tondang saging dia mga parigoy patunga din nato ang pinaubo dia nga manok Bisayang halang-halang mga parigoy lami jud ikaw parigoy i-comment sa ubos mga parigoy kung unsa sa style sa pagluto imuhang manok dia mga parigoy dili na nato na dugayon dia mga parigoy ato na nang bukbuk ug sugo dia mga parigoy ana ra na dia. Tamtang gabinukbukay ta dia mga parigoy is na ako ipailan yung gaming app mga parigoy is mao ni siya ang Masaya game mga parigoy sayo na kina pag-register mga parigoy sa mga sugarol dia nga na cellphone di na kailangan mo adtugan takan og bulangan mga parigoy sayo na kina mga parigoy inyo ra i-register yung mobile number dia mga parigoy ninyo ang new password mga parigoy ayud kalimtin yung password mga parigoy dayon ang verification code mga parigoy nara sa kilid mga parigoy dayon ang ato ang referral ID mga parigoy kana ato ang gamiton nga referral ID mga parigoy dali rig kayo mga parigoy and click confirm mga parigoy automatic na dia enter gid mo dayon sa gaming app mga parigoy is nasa daily bonus dia mga parigoy libreng free draw mga parigoy libik din nato ng free draw dia mga parigoy libreng sinsiyo na gud na atik na dia.
After na mga parigoy na may libreng sisiyo diya mga parigoy para ipamusta niyo diya mga parigoy. So daso lang nga kasi klaseng sugal diya mga parigoy. So atong suwayan mga parigoy is kaning color game mga parigoy kay more ni dali siya mga parigoy. After nimo ma-download ang color game mga parigoy, proceed tas duwa din mga parigoy. Sugal din ta diya mga parigoy. So mo na diya mga parigoy, ilang minimum bet diya mga parigoy is 100 pesos mga parigoy. So pili ra kag color diya mga parigoy, parehana mga parigoy, pili ta ng color green mga parigoy. Sugal tag piso ano sa taon ka. Automatic na daog to na India. Sayo ra kay mga parigoy. O ganahan kang mo cash in o cash out mga parigoy, ay mo ra na i-register mo ang GCash number diya mga parigoy at GCash name nimo diya mga parigoy o telephone number nimo mga parigoy. Then makasend din sila og OTP code mga parigoy, mo ra na imong ibutan diya mga parigoy. Then save na diya mga parigoy. Ana ra na kasi ng duha agoy. So download na agoy nasa comment section ato diya mga parigoy ha. Tara. Let's go. Dili pa nato humno ng video mga parigoy. Ato sa i-shoutout sila Mark Randy Polder from Bohol, og shoutout ni Madi Murakami, og shoutout ni Mayor Oga, og shoutout pod sa akong maestro nga gwapo nga si Sir Ronelo Sandot Calago, og shoutout po ni John Carlos Sondra, og shoutout ni Arsua Eliza. Daghang salamat sa pagtanaw mo ning video mga parigoy. Kita-kits sa sunod food trip ato mga parigoy. Ako sa style ko sa good taon ta. Power, peace. Let's go.